Gihangop sa mga Regional Epidemiology and Surveillance Unit Kongreso 7 ang gihimo sa mga local government units aron kalikayan ang pagkatap sa coronavirus sa tagsa-tagsa nila ka mga dapit. Miduso ang konseho sa dakbayan sa Talisay og tulo ka resolusyon nga nag-auhag sa City Health Office nga muumol og mga pamaagi aron makalikay ang Talisay sa coronavirus. Laing duha pa ka mga resolusyon usab ang gipalabang nga nag-abag sa kabarangayan ug sa mga establishmento pagtaho kung makamatikod og mga Chinese nationals nga nagpakita sa sintomas sa coronavirus. Miubos og 13.2% ang poverty incidence sa Central Visayas. Kini ang resulta sa official poverty statistics nga gipagawas atubangan sa nagkadaiyang ahensya sa kagamhanan ug sa tanang mga stakeholders. Ang survey gihimo sa Philippine Statistics Authority gikan tuig 2015 hangtod 2018 usulod sa tulo ka tuig. Sa 2018, ang pamilyang Pilipino nga dunay 5 ka miyembro nagkinahanglan og average nga 10,705 pesos nga binuwan nga kita. Usa ka dakong panagtigom kalabot sa sitwasyon sa kalikupan nga nakaapekto na sa atong klima ang gikatakdang ipahigayon dinhi sa Subo. Gidapit ang tanan nga mosalmot sa panagtigom apil na ang interfaith community. Gilauman nga sa maong panagtigom dunay makabot nga mga solusyon aron magamit sa pagpanalipod sa atong palibot diin nakadepende ang kinabuhi usab sa katawhan.